Kaya parang kakaon. Ug lubi. Kasi coconut. Magduha og kuan. Coconut fruit o coconut juice. Coconut wine ay, coconut wine. Wa man ni mag-ingon oy manananggot man din bayhana oy. An ka na, kanang butong ka na. Og bukayo po din day, amo po bukayoon. Oh, daghan igda. Basta magkasaka lagi ni siya. Oh, ana, sige. Oh. Nara. Oh, nas tungod. Oh, iya na si tungod oh, kana ra. Manananggot gid ay basta taga bukid manananggot nang ang kubal ana naa sa kamot ug sa tiil. Nggih. Oh, lang ni. Tumoy. Diha lah. Mana? Makakaon na jud kog lubi ani guys. Dugay na kog bulay kaon ka og lubi. Agoy. So man. Antay ni aircon. Ha? Na mga aon naglubi, lipay man ni si Inday. Nga mukha og lubi. Grabe ako. Ang sundang, ang sundang. Butang na diha. Butang kay mga untag lubi. Ako sa yung gasay. Oh, Oh. ayun na. Toy pitsil sa kuan. Sulod, agabadto sa gawas. Sa ito ba? Sa box na ko. Toy pitsil. So guys, makakaon na jud sa Inday Vlogs. So dara day lubi na mo guys. Pila ka buk lubi ko no? 1, usad, duha, tulo, upat, lima. Ngano mang di man si English 1, di na di ka mag-English di ay. Usad, duha, tulo, upat, lima. Unyang Lima, English. 5. Ha? 5. Usad, duha, tulo, upat, lima. Ah. Usad, duha, tulo, upat, lima. Minom tarog tubig anak. Ako, ani. Lipay, nubi ako. Apasin ka. Ito kong mama guys. Nagsugat rin me guys. So, dara guys. Gasan ka ni kinabulingit. Dito mo dapit oh. So, nabuli- Sa punuan? Ade ay guys. Dapit sa punuan. Unsa man ni siya ilay coconut? Kukuna. Sa may English lubi. Kukuna. Ah. Coconut fruit. Kukuna. Coconut fruit. Oh. Onya ang sulod ani niyang tubig coconut juice. Oh. Kukuna juice. Unya ang bagol? Nga na. Ha? Ang bagol? Kabar. Cover daw. Absin ko ngano ako'y pangutan-on si. Nya kining panit. Ha? Kining panit. Coconut. Kabar. Kuno pulit. Coconut. Mura ko may sulod. Paano? Duwang na. Kadadlaw mo ta mo balik sa eskwelahan di mo po kumo sa English. Hasol-hasol ra mo ay mo pang eskwela ugma. Ugma ba imo pang eskwela? Wala gina so na dito o pag kuano? Dito ba? Iswag na dito. Diha, desi mong gibarugan. Iadto no be diha. Hindi ka nang meron. Kuan siya. Ihatag ang sundang Inday. Ay, okay. Tubig biyo? Lubi. Ato na pakanon si Inday kay gutom siguro na eh. Totoo ta nagkuan bukayo.
na may kamay dito. Unya, ang tubig ayo usiki kay ato ng imnon padahan sa kuan ba ubo. Ha? Adin na pa ubo no? Dili ka sa dili ka. Dili ka. Ano ba ito ba ha? Ano siya? Ako lang ipatanong ng siguro. Wala eh. Ang katoro man nagbitay nga duha may butong. Ang katoro yung magikuha. Ah, pero lutoon ang tanay. May bugat ng kuha. Bunot lang gudari. Si Indayo magtighawak mong siya basta na yung kuan mura ko nung tag-iyas pispan o yung nalunod. Nasunog. Ako na lang yung kanan. Ha? Ako na lang pagbuntan ba? Oo, bunti na lang na. Skip. Okay. Okay. Nga. Paano siya? Kanang sana. Kanang ungol. Na, tanawar ko na. Umurag tag-iyas Titanic bang nalunod. Tighawak gyud. Basta guwapa. Ah, guwapa de. Bi punta na Mami bi ko sa iningnis ana yang gibuhat. Siya. Kadadlaw, syaro kadadlaw sa eskwela no kamo sa iningnis. Upo bunot. Oh. Kini. Kana kuko bagol. Ya, ang iyang sulod coconut juice. Kanya coconut fruit ang sulod. Gyud. Kana iyang unod. Basta uno dai fruit na na. Oh, kana. Kini. Basta tubig dai, juice na. Alangan mag-water. Water po siguro ano? Nya ang tuba mo ay coconut wine tura babaw. Oh, tara ba? Nya saon ta man na umtay kuan na ni? Ah. Hasol magkag kuan ni Joyce. Naabot kay engine parcel. Unya wa siya kwarta. Ngano nag-order nga may kwarta? Tagsaon ray mag-order nga may kwarta. Kaon pa ka dirig butong oh. Yang medyas Ilang po da? 450. Ah, kuan lang. 300 ay 300. Unsam nang medyas ha? Dagan ko siguro. Ambot. Dili. Bal isa kuan. Siguro. Siguro po. Mo magag na nalibang diha inday oy. Sa unsa naman gibuhat nimo? Sayawin na lang ko diyan. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Wala. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Don't tawag ko ni precious. Lungga vlogs. Ice cream yummy. Ice cream good. Na pag naga naman yung ta coconut water, coconut juice. Ngo coconut juice na eh. Guys, yung inom ko coconut water. Dito, atras dito. Coconut juice. Let's drink. Coconut juice. Let's Oh? drink, Oh. guys. Oh, ayo hagid og Coconut in English. juice. No. Kini sila kasabot. No. Yummy. Ano? Ogoy. Yummy. Yummy. Yes. Da. Pag-practice gig in English. Kana. Burik in English pud na. Kana diha. Ako ko kay nganaan. Yummy. Delicious. Why straw dito rag kuan. O sa kuan pa why intro dito chorus. Ah, wa na. Why intro. Yummy. Oh. Yummy. Maoro man siguro na imong in English. Sige, magbalik ng yummy. Maora na nung usa no. Sweet. Ah, sweet di ay. Sweet food.
Sweet po di ay. Apilan po di nag-sweet. Sweet di ay? Murag maoro man siguro na ay. Unsa pa yung mga in-English mo kana bang ikuan ba? Itapot-tapot bang mga in-English ba? Oo. Wala na dan. Purot. Lagi. Kutdan. Kadadlaw mo balik sa eskwelahan ay. Wala nag English guys. Purot. No more in English. Oo, wala na. Purot gyud. Bisaya umli na lang. Unsa may in-English ana kanang gikuptan nimo? Kani, Oh. coconut bagon. Na. Ay, coconut juice. Oh, coconut juice. Unya mo drink ka, coconut drink, oh sana? Coconut Oh, juice. coconut juice. Editso ba? Editso. I drink, Coconut juice. I drink a coconut juice. Ana ba? Hmm. Ang imong inahan on, naning kamo to. Adik ko. Ha? Tubig gani. Dili, what? Dili man ni. Dili man ni. Dili man ako diyan. Tamis gid ay. Sakto gid ito nya. Di sa labis. Di man ko kay dili man ko kahibaw mo in English. Aw, lami na lang. Yummy. Ini kasi lami inday. Ha? In English lami. Yummy. Mura na yummy. Wala ilain. Wa ko noy sumpay na putol. Kay hapdi ra man yang eskwela. Oh, di ay naputol kay Hamdi. Hapdi ra man eskwela. Yes, ang sumpay na ito sa hapunon. Yummy. Mura na ang in English niya kay wala pang buntag ra man ni siya. Kalawgaw. Pambuntag ra klase ani. Ah, Dengan daghan ng tubig oy. dako man siya unugon. Bukan na niya. Hutda na. Suko ra ba na sila og di hutdon. Aw. Oh, hutda. Naglok sa goda. Oh, suko na. Dagat. Kang imong inahan, umiinom na ron siya na po'y matubang dre. Naanoy daghang in English imong inahan. Ay, nasa tubangan sa eskwelahan o in English. Daghang in English. Parehagos may stragot kadadlaw sa eskwelahan niya. Oh, naka. Oh. Let's eat sa Oh. coconut. Let's eat ba eh inom pa gani ka unya nakan Kaon ko? Aw ni kaon day ka day. Ni kaon sa day ka no? Ha? Eh? Oh, Cheers. cheers mo, cheers. Na. Wa pa gani ka inom og Coconut juice, coconut water. wa pa gani ka inom og tuba nahubog na. Da. Yummy. Delicious. Asa man yung lami delicious? Yummy, delicious. Aw nara na nay sumpay naka-eskwela day ka paghapon. Naka-eskwela paghapon ay. No more na. Finish. Yang imo ha? How about in the vlogs? Oh, na in English na imong inahan no. Habaw? Daghan na dag in English imong inahan no. Murag paminaw ko. Oh. Itunol na dito sa imong inahan og di mahurot. Ibutang na sa pitsil. Na, dugaba na. Kasi di ni bukod. Oh. Okay, kaon sa ulot. Pero may yes karon. Oh. Bingka ko ma. No. Ako. Hoy. Anak, Hmm. please. Oh, in English ba? In English. Yung sa may In English. Sa may English sa buok. Mm. Kung makatubag ka kunin bukod. Oh, be. Oh, naawa. Awa kay ba no? Lupig ka? Oh. Oh. Na. Please broken this. Ba, oy, basta natipak na. Oh, na. Laila. Diri dayo? Diri ba? Isa ta? Otro ha? Ya. Otro ha? Isa ta? Oh. Ingon na lang wala dai palihog diha. Ya usa wala dai unsa may akong bukon. English unsa may akong bukon.
please. Unsa man ay nagtalikod na ay. Ay, ito bang? Unsaon? Unsa may isulti na palihog ko. Buka kay mukaon ko. Oh, na, oh. Kay mukaon ko. Sige. Sumpaya. Please. Please. Ay, Please. please. Sige. Katong English sa buak. Mo to isunod ge. Kusga. Sige. Go. Sige na. Kusga. Tagal na ito. Ah. Da. Da. Unsa man ni? Please crack da. Unsa gani? Oh. Unsa man siya? Please crack da. Bida ini. Please crack da. Di mo maghuman diha kay nahubog na. Unsa ni? Coconut. Because I want to eat. Oh, kana imong inahan no. Ditso-ditso kay in English na nanindas eskwela. I want to eat coconut. Nawa. Oh. Oh, ditso-ditso kay in English ana. Nawa. May kay ming nilo. Kaon ina. Grabe siguro. Ate. Ay, hindi dito. Mura no mugmo ko ande kuan sana. No? Oh, lami kay na. Da, Mm. let's eat coconut. Na. Let's add coconut. Oh. Coconut is yummy. Coconut It's is delicious. yummy. Ilhan gyud nga hapdi ra mo sa eskwelahan. Putol-putol ang in English sa hapdi niya ugma na sa dugtong. Ihuldi kanan yung kanay. Pag eskwela ba? Uy, munggo sa ako. Oh. Mura. Okay say magkaunan niyo hurot ana na premyo ako'y premyo sa inyo. Na. Oh. Coconut. Ano pa ni Papa? Na. Naibuntin lang to oy. Ang usa. Kay hapnan ta. Bunti to. Dito pagkit-kit inay oh. Da. Na, Basta ko ni wala. Dito na ka. buntin na na. Diha ka. Oh. Ah, layarin ko na. Oh, diha. Na. No, bukong. Haitan sundanga. Ah, Hait kayo. no. Kani kong kauban diri oh naghigwasa oy. Ikaw ba'y makatubag ng nangaon? Kaya siya wa na apel. Mm. Wagi butong. Dito oh. Dito ba? Ayaw ko. Diri ra lagi. Dito oh. Hindi man makita diri kita. Ah, digid. Diha ra lagi. Diri oh. Diha. Ito bang dito sa taas? Diha ba sa taas? Hmm. Lami. Yes. Wah. Easy. Na. Nana in English. Oh. Kanang unsa man? Kanang parat? No. Oh. No. Na. Kana yes or no. Muna inindot in English ah. Yes or no. Sus mayo hagid pagka tudlo gid ay. Sus. Mayo hagid. Kayo in the vlog. Ay, Yes or no, oh, maayo gid kayo ay. Bright na ka na? Bright na ka na? oo. Ah, yes lagi. Na. Una ka no man. Oh, unya. Malipay na kata na. Ginhang na ang pangutana ni Papa tumagon ng English. In English good. Are you happy? Oh, Are you in happy? English ah? Are you happy? Are you happy? No. Ah, wa. Na lagi in English lagi mayuha. Eh. Mayuha jud sa kong anak. Are you in break? Na.
Ay, oh, mayo lagi. Mayuhan na gyud. Mayuhan na. You want to eat coconut? Wow, mayuhan na. Mayo na ba may maing maig yung pagka-eskwela ha. Unsa man buwan na ng eskwela? Agosto? Agosto no, abis klase no? You want to cry? August, September, October, October, November no? Ikaw pa tong kabuan no? Balik sa eskwelahan ha? Dapat eh. Oh. Di ba August mo nag-eskwela? Unya karon yes or no, ha? Oh, okay. 29 man, July 29. Unya yes or no rin mawan. Ay na magbalik og ha? Ay lagi magbalik akong tambag sa inyo. Ay na magbalik yes or no rin din mahuan dai sa eskwela di ay. Mura man dai inamahuan nimo. Yes or no raman? Namay ka na? Ngano mo po ka nag-English dito kayo ay? Oo. Karon daghan tag English? Nagpractice ta kag maayo. Ngano mo po ka nag-practice dito? Goy. Tako na. Kapit. Ngano mo po ka nag-practice dito? Ay eskwela ugma ha. No. Ay eskwela ugma ha. Yes or no? Ay eskwela ugma ha. Yes or no? Atay mahimo ani is or no gid ay. Ang namahuan in the vlogs. Ungol. Mahuan. Og lugiton na nadaan diha aron maarang spitzel. Eh, okay, ako ni isabaw so ang iyang tubig ani isabaw sa kayo. Ha? Ang usa ra mo di lugiton. Lugitan na. Lugitan na diha na puros lubig. Ha? Sige. Ano na? Oh. Nga na human naman. Sumpay lang ba? Are. Bye-bye! Bye-bye. Wa pala kahawag kaon sa Inday Vlogs. Ako lang nikimikit ng kiton ay. Dugay mo magkaon guys. Bye-bye. Bye-bye.